Sige no, salamat kay Hari no sa ngalan ni mahal na Haring Filimon o Riam Bonansya ug sa atong mahal nga prinsipe Rocky Riam Bonansya ang atong presidente sa gingharian sa Dios. Ug ingon man usab ni Haring Adolfo Riam Bonansya sa tanang royal family, sa tanan akong nga mga kauban sa matag rehiyon sa tibuok Pilipinas, sa atong mga provincial leaders, mga municipal leaders down to barangay leaders o mga kaubanan sa gingharian sa Dios. Ang ato usab nga mga nahimong pangulo sa mga gates o mga pultahan sa gingharian sa Dios. No, mayong hapon. Sa tanan gayud nga nagasunod ning atong programa, mayong hapon, no? Ani ana usab kita ning ato ang tulumanon aron pagahisgutan nato ang katuyuan sa Dios. Ingon nga katuyuan nga gibilin usab ni Kristo nga kinahanglan igawali ang gingharian sa Dios sa tanang mga kanasuran isip pamatuod. Kay human nga gikuha ni Kristo kanang gingharian sa Dios didto sa nasod sa Israel, wala na didto. Mao nga gihatag niya kana sa usa ka nasod nga nahimong Kristiyanos niadtong 1523. Walay laing nasod nga gipamatud-an ni mahal na Haring Filimon o Riam Bonansya kinilang nasod sa Pilipinas. Mao nga kaning atong nasod sa Pilipinas pag-abot sa eksaktong panahon, mao kani ang mahimong ikalima kaharing nasod nga mugahom sa tibuok kalibutan. Bisan unsa kagamay kining nasura, kay anhi man si Kristo nga mupadayag nga hari. Pero dili natong Hudiyo nga migawas didto sa Huda, didto sa nasod sa Israel nga mao si Hesus. Kay do na may pagbag-o usab diha sa kagikan o lahi sa Tagalog pa, sa bagong lahi munang lahing Pilipino o kaliwat na sa Pilipino o sa ka Pilipino ang sugo sa Dios nga ani dinhi sa Pilipinas, nga mulingkod siya pag-abot sa tukmang panahon nga sukod sa 2053 human sa 20 ka mga presidente sa Pilipinas. Diha pa nato siya makita nga dayag nga mulingkod sa iyaang mahimayaon nga trono nga matukod pohon didto sa balaang syudad sa Pilipinas na walay lain kundili kanang balaang syudad sa dapitan, the only shrine city of the Philippines. Kay kaning gingharian sa Dios, mao man kini ang gikuha ni Kristo kadtong gingharian nga didto sa mga kamot ni Hari Solomon. Kung atong tan-awon ang hitsura sa gingharian sa Dios nga didto ni Haring Solomon, nga gidumala niya sulod sa 40 ka tuig, mao nga nainiladayon ang Jerusalem sa tibuok kalibutan nga mao ang balay sa Dios, mao ang trono sa Dios sa panahon ni Hari Solomon. Bisan gani sa tibuok nasod nga Israel, atong makita nga si Hari Solomon adunay 12 ka mga opisyalis, 12 officers of King Solomon. Doon na siya 12 ka mga nahimong pangulo
sa tibuok Israel. Ato kanang mabasa diha sa 1 Mga Hari 4:7. Nga matud pa og si Solomon may napulog duha ka punuan sa ibabaw sa tibuok Israel. So 12 kabuok ang iyang mga nahimong opisyalis. Nga mao sila si Binhor, sila si Bindasir, bin Hesed, bin Abinadab, si Baana nga anak ni Ahilod, si bin Gibir, ang ikapito si Ahinadab, ang ikawalo si Ahimaas, ang ikasiyam si Baana nga anak ni Husay, ang ikapulo si Hosapat, ang ika-11 si Simei, o ang ika-12 mao si Gibir. Mao kanay structure sa panggobyerno sa Dios nga didto sa nasod sa Israel. Bisan gani unta no sa paglingkod ni Kristo sa Jerusalem sa panahon na ni Hesus nga mao ang gitagna nga Mesiyas nga moabot. Nangita usab siya og 12 ka mga tao nga gitawag lang niya og mga tinun-an. Nganong nangita man siya og 12 ka mga tinun-an? Tungod kay dili gayod mulayo si Kristo sa pattern sa panggobyerno sa Dios. Wala lang dawata nga hari si Hesus sa mga Hudiyo, bisan tuod nga siya tinuod nga hari sa mga Hudiyo. Kay ang kapital manggod sa tibok Israel mao magkadtong Jerusalem nga naa sa Huda. Ang nagpuyo sa Huda mga Hudiyo. Munang dili tanang Hudiyo ang nagpuyo sa Israel. Kay kung moatras kita sa kinabuhi usab ni Jacob, kay didto man ang saad sa gingharian, ingon nga ang mga hari magagikan sa iyang hawakan. Si Jacob do na may 12 ka mga anak, no, do na gihapoy pattern 12 ka mga anak. Munang pag-abot usab ni Haring Solomon, gipatindog ni Haring Solomon ang napulog duha o 12 ka mga pangulo sa tibuok Israel. Pag-abot usab ni Ginoong Hesukristo, iya usab nga gipangita ang 12 ka tawo nga gihimo niya nga mga tinun-an. Mao nga pagkuha ni Kristo sa gingharian sa Dios didto sa nasod sa Israel, didto sa balaang syudad sa Jerusalem, nga mao man kadto ang yutang saad sa panahon ni Abraham, paghatag dinhi sa nasod nga mao ang Pilipinas, gipadala dayon si Dr. Jose Rizal aron makita ang yutang saad kay diha man magsugod ang pagpatindog sa gobyerno sa Dios, ug diha usab sa yutang saad mugawas kanang balaang syudad ingon sa kaniadtong panahon. Mao nga gibutyag dayon ni Dr. Jose Rizal kanang yutang saad nga naa sa Mindanao niadtong Hulyo 17, 1892 sa alas 7 sa gabi. Kung mangutana kita nganong gabi man nga miabot si Dr. Jose Rizal, nganong gabi man niya nasaksihan kanang yutang saad. Tungod kay ang nagsaksi, unang saksi sa kalibutan sa balay sa Dios nga didto sa yutang saad mao man si Jacob. Gabi man na niya nakita kay nagdamgo man siya. Apan kang Dr. Jose Rizal dili kato damgo, no, actual vision. Sumala sa gipakita kaniya sa balaang espiritu sa Dios nga kanang yutang saad naa sa Mindanao.
Mao nga wala gayod masayop ang pattern sa balaang kasulatan sumala sa plano sa Dios. Ingon sa kaniadto nga kanang balaang syudad diha ra migawas sa sulod sa yutang saad. Mao nga ang balaang syudad sa tibuok Pilipinas migawas pod naara sa sulod sa yutang saad nga mao kanang Dapitan City. Wala lang kaayo tukia sa mga magsasangyaw ngano nga ang Pilipinas adunay yutang saad, ngano ang Pilipinas adunay balaang syudad nga mao kanang dapitan. Tungod kay ginabag-o sa Dios ang tanang mga butang munang kanang pagpangita nato sa gingharian sa Dios. Dili na kita mangita didto sa nasod sa Israel kundili sa nasod nga naa ang mga timailhan. Unsa ang mga timailhan niini nga dunay yutang saad, dunay balaang syudad, kay mauman kana ang nakita dayo ni Juan nga nanaog ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gitagana ingon sa pangasaw-unon. Kato pa ang balaang syudad nga mao ang bag-ong Jerusalem gisambingayan sa usa ka babayi nga pangasaw-unon sa kordero. Nakinsa man ang kordero mao kana ang hari sa Jerusalem, hari sa bag-ong Jerusalem nga mao kanang Kristo. Munang nagpaabot kita sa Kristo nga hari. Nadili katong Kristo nga alay, kay si Hesus Kristo man kato siya nga sa Tagalog pa ialay, Lamb of God, no? Kinahanglan siya nga ilansang sa cross. So dili pa panahon nga si Hesus nga mao ang Kristo ni adtong panahon na dili pa panahon nga siya muhari sa Israel, kay duna na may pattern, dunay propesiya nga kanang Dios sa Israel adto naman ipahimaya sa silangan mga pulo sa dagat. Mao nga kining Pilipinas akon atong diretsoon naa sa silangan mga pulo sa dagat. Nan kay ingon sa kaniadto dili man gyud mawala kanang pattern sa 12 ka mga anak ng Israel. Maingon usab nga 12 ka mga opisyalis ni Hari Solomon. Maingon man usab nga 12 ka mga tinun-an o mga apostoles ni Kristo sa kanhing panahon nga mao ang iyang giasaaran nga mahimong mga maghuhukom sa kalibutan. Mao nga sa pinadayag 21:19 ang pattern sa gingharian sa Dios dinhi sa Pilipinas duna gihapoy mga patukuranan. Kay kun moatras kita sa 21:14 nga matud pa nga kadtong balaang syudad nga nakita ni Juan dunay mga paril, matud pa og ang paril sa syudad may napulog duha ka mga sukaranan, og kanila diha ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles sa kordero. Munang kaning napulog duha ka mga apostoles, kung diretso ka sa 19 ana, gitawag kato silag mga patukuranan. Sa English, mga foundations, no? Mga haligi diha sa gobyerno sa Dios. Nasayod kita nga si Kristo nagsimbolo sa usa ka bato, kay matud pa ang maong bato mao si Kristo. Kung atong tan-awon usab ang kahimtang sa iyang mga tinun-an
dili ba usab ang iyang mga tinun-an mga bato? Lain-laing klase nga bato. Kay kun ang magtutudlo nga mao si Kristo, usa ka bato, wala hinganli kung unsang klasihan nga bato, sa iyang mga tinun-an usab nga mao ang iyang gipangtudloan sa kaalam sa langit, gisimbolohan usab og nagkalain-laing mga bato. Munang kung atong basahon kanang pinadiyag 21:19 matud pa, ang mga patukuroanan sa paril sa syudad gidayan-dayanan sa tanang matang sa mga batong hamili, no, precious stones. Ang nahauna haspi, ang ikaduha sapiro, ang ikatulo kalsidonia, ang ikaapat esmeralda, ang ikalima sardonika, ang ikaunom coronalina, ang ikapito krisolito, ang ikawalo berilo, ang ikasiyam topasyo, ang ikanapulo krisopaso, ang ikanapulog usa hasinto, ang ikanapulog duha amatista. Sa ato pa ang napulog duha ka mga nahimong patukuranan o pundasyon sa panggobyerno sa Dios, gitawag diha og nagkalain-laing bato. Unsa may buot ipasabot ngano nga ang mga nahimong apostoles ni Kristo lain-lain mang bato, lain-lain og hiyas. Kanang 12 ka mga tinun-an ni Kristo, mga igsuon, kun mubango na dinhi sa Pilipinas, dili kana sila pariha og abilidad, dili pariha o gasa nga gihatag sa Dios, lain-lain, pero bato gihapon. Kanang kagahom ni Kristo, no? Kay ang Dios gahoman, ang kagahom sa Dios nga naa ni Kristo iyang gibahin-bahin sa iyang 12 ka mga tinun-an. Munang klase-klaseng mga hiyas. Mao nga dili nato matukid kung unsay hiyas sa unang tinun-an, lahi ang iyahang wisdom, lahi ang iyahang gasa. Ingon man usab sa ika-12, no, dili sila parihas. Bisan tinuod sila parihas nga nga tinun-an, apan usbon ko mga igsuon, lahi-lahi o gasa ang gihatag kanila, tungod kay sila man ang gisaaran ni Kristo nga mga mahimong maghuhukom. Dili malutsan kanang 12 ka mga mahimong maghuhukom ni Kristo. Kay ibutang talangkon imong malutsan kanang 12 nga gihatagan ug lain-laing hiyas sa Dios, aduna pay ika-13 nga mao si Kristo, bato sa tanang mga hamiling bato. Munang misteryo kaayo kung unsang klasihang bato si Kristo, kay ang iyang mga tinun-an do na may specific nga ngalan sa bato, lain-lain. Pero ang pagkabato ni Kristo wala gisulat sa balaang kasulatan kung unsang klasihang nga bato. Mo nang nahimo siyang tinago nga bato. Pero kung atong isurbe sa material nga pagsurbe, sa 12 nato nga klasing bato nga atong gibasa kaganina,
wala gyud hinganli kanang diamond o diamante, di ba? Kung mangutana kita unsa man ang pinaka mahal nga bato, kay doon na may emerald, sapphire, no? Sumala sa gibasa nato kaganina, wala may laing pinakamahal nga bato, mauman ang diamante o diamond. O nang misteryo pod nang bato nga diamond, kay mo nay wala mahisguti kung unsang batuha si Kristo. No, mo nang bato siya sa tanang bato. No, kay kanang diamond pinakagahi na nga bato. No? Mao nga pinakagahi man nga bato, mao kana ang gisambingay po diha sa Mateo 21:44 matud pa, ug ang mahulog sa ibabaw niining batuha madugta siya, apan ang mapusdakan niining batuha mapulpog siya. Nautiaw mo na kinsa man ang bato diha, mao si Kristo. Pero doon na siya ay mga kauban nga mga bato usab nga gitawag niya og mga apostoles, nga gisaara niya nga sa bag-ong kalibutan kon mulingkod na gani ang anak sa tao, kanang iyang mga tinun-an himuon niya nga mga maghuhukom. No? Kay matud pa nga mo nang ato nang mabasa diha sa 19:28. No? Kay matud pa ni Hesus, kanila si Hesus mitubag nga nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa bag-ong kalibutan sa diha nga ang anak sa tao magalingkod na sa iyang mahimayaong trono, kamo nga mga nagasunod kanako magalingkod usab sa napulog duha ka mga trono, og inyong pagahukman ang napulog duha ka mga banay ni Israel. Mao nay nakita ni Daniel nga adunay mga trono nga gipahaluna. Unsa man ang mga trono? Daghan man. Sa kinatibuk-an, tawgon gyapon nagtrono sa Dios. Pero dunay mga trono sumala pa ni Kristo nga magalingkod sa napulog duha ka mga trono. Asa man ang dapita dinhi sa Pilipinas sa structure sa gobyerno sa Dios o divine government of God or kingdom of God. Sumala sa atong gibasa sa pinadayag nga 12 ka mga patukuranan, mao kana ang 12 ka mga trono. Ingon usab sa gidaghanon sa 12 ka mga anak ni Israel. Mao nga kaning Pilipinas originally nabahin kani sa panahon ni Marcos sa 12 ka region. Unsa may toyo adto nganong gibahin man sa panahon ni Marcos nga 12 ka region, kay pattern kana. Ingon sa kaniadto sumala usab sa nahisulat nga dunay napulog duha ka mga trono. Munang dunay trono sa Region 1 hangtod sa Region 12. Mo na siya'y 12 ka mga trono, kay kadugay na natong gibasa kaning bahina sa kasulatan nga atong mabasa nga dunay 12 o napulog duha ka mga trono. Unsa man na sa aktual nga kahimtang sa nasod nga gihatagan ni Kristo sa gingharian sa Dios. Mao kana ang 12 ka region.
Nan karon kay ang Pilipinas ni daghan naman ang region, musugot kitag sa dili pag-apot sa saktong panahon. Ibalik kining Pilipinas sa 12 ka region aron maigo kanang tagna nga adunay napulog duha ka mga trono nga ang matag usa lingkuran sa matag usa ka mga tinun-an ni Kristo nga gihatagan niya og lain-lain nga mga titulo ingon nga lain-laing hiyas sa 12 ka mga bato nga nahimong patukuranan sa gingharian sa Dios. Munang pangitaan ninyo kanang 12 karon kay sila usab dunay mga hiyas nga gikan sa Dios. Munang mingon si mahal naring Filemon, binlan lang ko og 12 ka mga tinun-an mutindog gihapon kanang gingharian sa Dios. Ngano man mutindog? Kay mao man kana ang patukuranan, mao man kana ang haligi. Mao na nga naa karon kana sa gingharian sa Dios. Ingon nga si Haring Solomon usab dunay 12 ka mga nahimong opisyales sa tibuok Israel. Pero kung maghisgot kita og lain-laing gasa, kana gihapon kanang mga tinun-an nga gitawag niya og mga apostoles. Kung atong basahon kanang tibuok lawas ni Kristo kay si Kristo mo'y ulo sa lawas, atong pangitaon karon dinhi sa Pilipinas o kinsay nakaigo sumala sa pattern gihapon nga plano sa Dios. Atong basahon kaning Episo 4, magsugod kita sa 11 hangtod sa 12. Numatod pa, og ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostoles. So una sa tanan, mga apostoles. Ang ikaduha, ang uban mga propita. Naay mga propita. Ang uban, third level, mga ebanghelista. Ang ikaapat ka level, mga pastor, o ang ikalima, mga magtutudlo. Pangita kuno kamo o kongregasyon sa tibuok kalibutan o bisan dinhi sa Pilipinas nga gauban kanang mga apostoles, mga propita, mga ebanghelista, pastor o mga magtutudlo. Muna'y challenge na ko ninyo sa mga labi na karon nga dunay mga sikta nga nagpaila usab sila nga sila ang tinuod nga iglesia ni Kristo o lawas sa Dios. Kay kaning lima, mga apostoles, mga propita, mga ebanghelista, mga pastor o mga magtutudlo, unsa may tuyo ana sa Dios. Kung basahon nato kanang 13 kay sa 12 kay sa 11 man to sa sumpay, alang sa pagkasangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Naunsa day tinuod anang lawas ni Kristo nga mao ang gitawag og iglesia. Kay ang iglesia mao man ang lawas ni Kristo, kay si Kristo mao man ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Unsa day component aning lawas? Ang component sa lawas biya mga igsuon, lain-lain og mga party. No, lain-lain, dunay kamot, no, dunay siko, no, dunay mga tiil ug uban pa. Maingon nga sa pagpalig-on sa lawas ni Kristo naa diha
Sa usa ka lawas ang mga apostoles, mga propita, ibanghilista, pastor ug mga magtutudlo. Mao ni kani karon ang atong pangitaon dinhi sa Pilipinas. Kung motan-aw kita sa uban nga mga sikta, no dili man ingon nga nanaway ta o nang hilabot kita, kun dili nagtuki lang. Diha sa usa ka sikta, nakakaplag ba kamo nga kaning 5% nga sa ilang sikta dunay mga gitawag o mga apostoles, nga duna po'y gitawag og mga propita, duna po'y gitawag og mga ibanghilista, duna po'y gitawag og mga pastor, unya sunod sa pastor duna po'y mga magtutudlo. Wala no, muna'y labing tinuod. Kay ang usa ka sikta kinsa may gadumala o usa may tawag, gidumala kanini pastor, tinuod biya pud na. Pero doon na ba'y kauban si pastor? Ikaw pastor, doon na ba kay kauban nga sa propita lang? Wala. Mao nga dili maklaim, no, kani ato husay lang mga igsuon, dili maklaim sa usa ka sikta nga sila tinuod nga lawas ni Kristo. Kay mo claim gani ikaw nga tinuod nga lawas ni Kristo, ipresentar una asa man imong 12 ka patukuranan nga mao ang mga apostoles. Asa man ang imong mga propita nga gani kaning mga sikta karon, kung maghisgot gani kitag mga propita, ang ila dayong pabantayan, ang ila dayong hanig, mingon dayon sa ilang mga kauban o mga ginsakpan, pagbantay mo sa mga mini nga mga propita nga mutungha sa kalibutan. Dili ba lang kay mini nga propita ang mutungha, no? Kay si Kristo man ang ulo niining lawas nga dunay 5 ka mga lain-lain nga mga gasa nga mga propita, no? Una sa tanan, mga apostoles, mga propita, mga ibanghilista, mga pastor, o mga magtutudlo. Ang ulo ani mao si Kristo. Pero angay natong bantayan nga kung dunay tinuod nga ulo o dunay tinuod nga lawas, duna po'y mga mini nga ulo o mini nga lawas. Kay kun dunay tinuod nga Kristo, giwarning usab sa balaang kasulatan nga daghan ang mutungha nga mga mini nga Kristo. O tiyaw mo na, ultimo bisan si Kristo giatbangan pod og mini nga Kristo. Sa ato pa kini pong lawas ni Kristo nga nabahin sa 5, kaning mga tinuod nga mga apostoles at bangan po ni siya og mga mini nga mga apostoles. Kay giwarning po na sa balaang kasulatan nga pagbantay kamo nga adunay managpanglakaw nga mga mini nga mga apostoles. Kung dunay mga tinuod nga mga propita, ang atbang pud ani mga igsuon mga mini nga propita. Kung dunay mga tinuod nga mga ibanghilista, duna po'y mga mini nga mga ibanghilista. Kung dunay tinuod nga mga pastor, duna po'y mga mini nga mga pastor. Kung dunay tinuod nga mga magtutudlo, duna po'y mga mini nga magtutudlo. Ari na kita sa pagsurvey. Unsaon man nimo pagkahibalo sa tinuod nga ulo o tinuod nga lawas? Di, mubalik kita sa unang panahon. Ari kita sa ulo. Unsa may sangyaw anang ulo nga ipasangyaw niya sa lawas. Kung atong basahon kanang Lucas 4:43, muna'y sangyaw sa ulo nga mao si Kristo. Apan siya miingon kanila,
kinahanglan iwali ko ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ngadto sa ubang kalungsuran usab, kay alang sa maong katuyuan gipadala ako. Natiya mo na unsay sangyaw sa ulo nga mao si Kristo, gingharian sa Dios. So kung dunay mag-angkon o magpaila nga sila o siya mao si Kristo, ay sudo nga pod kung unsa ang iyang sangyaw. Nagsangyaw ba siya gingharian sa Dios? Sumala pod sa pattern nga gihatag sa Dios sa unang panahon. Unsa man po'y gisangyaw aning lawas nga lain-lain? Unsa isangyaw sa mga apostoles? Gingharian sa Dios. Unsa may sangyaw aning mga propeta? Unsay gitagna sama ni propeta Daniel? Matud pa ni propeta Daniel, og sa mga adlaw ni anang haria ang Dios sa langit magatukod usa ka gingharian. O tiaw mo na. Apil ang mga propeta nga nagsinggit aning gingharian sa Dios. Aning mga ebanghilista nga mo'y kadala sa ebanghelyo nga matud pa, iwali ninyo ang ebanghelyo. Unsang klasiya nga ebanghelyo nga gidala sa mga ebanghilista? Ang mahitungod sa gingharian sa Dios. Gingharian sa Dios gihapon ang dadon aning mga ebanghilista. Kanang mga pastor nga kauban aning lawas nga nasa sulod sa lawas, unsa po'y wali ani? Dapat kanang gingharian sa Dios. Kung dunay mga pastor karon nga wala magwali sa gingharian sa Dios, sumala sa sukaranan ni Kristo nga matud pa og ang gingharian sa Dios gihatag sa usa ka nasod, kung dunay mga pastor unya nagwali gingharian pero dili pod uyon sa paghatag ni Kristo nga nasa usa ka nasod, kay ilang wali to sa kapunaw-punawan, kamo nalay maantigog unsang klasihan nga pastor. Kung tinuod ba ng lawas o bahin sa lawas ni Kristo. Kung doon na usay mga magtutudlo, nga na nagtudlo sa dili mahitungod sa gingharian sa Dios, kamo naghihapoy maghukom ana. Mo nay lawas tinuod nga lawas ni Kristo. Gingharian sa Dios. Gingharian. Munang daghan kaayo karon ang mga nagkalain-laing mga magsasangyaw, kay katumanan man pud na sa giingon nga ang Dios magpadala og mga magpahisalaag sa mga tao bisan pangadto sa iyang mga pinili. Munay angay natong hinuktukan karon. Munang susiha, kinahanglan nga magtuki kita. Kay unsa may gipangayo nato, unsay gibilin nga pag-ampo ni Kristo, umabot kanamo ang imong gingharian. Unsay pasudlan nga kinahanglan kitang tanan managsulod sa gingharian sa Dios. Unsay iwali? Gingharian sa Dios. Unsay gitagna ni Daniel? Gingharian sa Dios. Unsay nakita dito sa pinadayag ni Juan? Ang gingharian sa Dios. Nga matud pa og ang gingharian sa kalibutan nahimong gingharian sa Dios ug iya ni Kristo. Kay kaning gingharian nga mukaylap sa tibuok kalibutan anhi manukad dinhi sa nasod sa Pilipinas, kay himuon yang mga hari ang mga Pilipino. Mulang labaw sa tanang kanasuran ang Pilipinas. Mao biya na nga kun kita tinuod nga mga pastor, awdi
musagop kita sa sangyaw ni Kristo. Musagop. Munang dunay mga kauban. Wala biya magbulag ning lawasa. Unsa man na, gichap-chap. Kanang tinuod nga lawas ni Kristo mga igsuon, wala na gichap-chap, sa ato pa wala magbulag. Gausa kanang mga apostoles, gausa, kauban niya mga propita, kauban mga ibanghilista, kauban mga pastor, o kauban mga magtutudlo. Munay aron sa pagpalig-on sa lawas ni Kristo. Karon surbidayon mo. Kung kanang lawasa kompleto ba na? Di ba wala? Munang kaning gingharian sa Dios dinhi kita mag-usa. Munang kun kamo mga tinuod nga pastor nga pinadala sa Dios, ay ngano mga dili kamo makasabot aning sangyaw sa gingharian sa Dios. Mo na akong pangutana. Ahinoon, do na may giingon si Kristo nga ako nakaila sa akong mga karniro. Ug ang akong mga karniro nakaila sa akong tingog. Kanang mga karniro, mga katawhan na sa Dios. Unsa may tingog ni Kristo? Kana ba yang pagsangyaw sa gingharian sa Dios? Munang dili man sa payan nato danihon kanang tao, kay mao man ay patukuranan o sanglitanan o batayan ni Kristo nga siya nakaila sa iyang mga karniro. Kami bitaw wa man mi danihan ni mahal naring Filemon o Riam Bonanza, kay nakasabot kami sa iyang sangyaw mahitungod sa gingharian sa Dios. Walay lain nga kanang ingon nga manahon, panundon. Walay lain natong panulundon ining kalibutana. No? Ang panulundon nato mao kanang gingharian sa Dios. Sama ba sa usa ka pamilya? Ano? Nga kun ang mga ginikanan dunay mga kayutaan, unsa man dayoy panundon anang mga anak, dili ba ang kayutaan? No? Hello. Ay gamit namin tag oras mga igsoon, no? Daghan mo ta nga isgutan sa sunod na lang Domingo atong sumpayan pohon. No, sa ngalan ni mahal na Haring Filemon o Riam Bonanza, kami mabalik ra pag-usab kini ang ubos ng igsoon, inyong higala sa kahanginan si Edgar Ligotom. Daghang salamat sa inyong pagpamina ug ato kining ibalik sa atong angkorman. Okay, daghang salamat.